awit ang tanghali. Singit sa mga pagkain, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa mundo. Singit sa mga pagkain, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa mundo. Singit sa mga pagkain, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa mundo. Singit sa mga pagkain, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa mundo. 95.3 FM. 95.3 95.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Kapanayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuon tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Ganda. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Maipunta ka natin tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, ilabi na sa laing mga nasod. O salamat sa buhay na itong Diyos sa tanan nga nag-ogin sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ilabi na sa kinabuhi na Pastor Argos Arias from Baco. O gano'n na siya mensahe mga igsoon, maipunta ka nimo diya Pastor o sa tanan nga naminaw nining atong programa. Salamat sa Ginoo sa kanunay niyang pag-aktiman ka nato igsoon. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Doreen Dilala niya from Australia. Ano na siya mensahe mga igsoon, may buntag mayong buntag sa Pilipinas o may adlaw o may adlaw nining dapit sa kabuntagon mga igsoon. Ilabi na sa kinabuhi nimo diha Pastora Doreen Dilala niya from Australia na nagsunod kung nag-watch nining atong programa karon. Ang Ginoo magapanalangin usab kaninyong tanan diha sa Australia. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Limpahan Banoy na proseso gikan sa Lunoy Bay City, Negros Oriental. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am M.F. Shanshan Shambili sa morning Pastor to all people watching now, makauban kanunay ang Diyos. Wow, kanatong tanan. Mula sa diha nga atong ikauban ang Dios kanatong tanan, walay kakapoy, walay kaluya, walay kabalaka, walay pagduha-duha. Kaya ang atong gisaligan mao ang Ginoo nga magtagiya sa atong kinabuhi kining nahawa. Sa ngalan sa labing alam doon nga Diyos, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaol, adiyan usab ang inyong ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga higala sa FM Radio sa 95.3 sa tayang sa inyong mga radio.
Ilabi na sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa laing mga nasod o sa tibok kalibutan. Maayong gabi, maayong mundo, maayong buntag, maayong kadlawon o maayong buntag din sa Pilipinas. Ikalima na nako kaadlaw karon nga pag-process akong papilis. Muna nga ang lumangiti maigsuon gikan gayon sa Miyerkules hangtod karon maigsuon nagpadayon ang ako nga pag-process. Unang kagabi maigsuon grabe ko kapoy na gyud sa akong lawas. Wa na ko kailis pag-abot and then pagkatong ang gabi maigsuon namikog na gyud ang akong mga tiil ni Lord, ikaw nagibahala sa akong kinabuhi kaperte nagusakita sa ako ang mga tiil karon maigsuon balik na sabko. Una nga hangtod may kinabuhi hangtod may gininhawa dili mahimong baba kini atong trabaho nga gipiyalo sa Ginoo labi na sa pagpaambit sa iyahang mensahe. Ang atong mensahe karon mga kaigsunan ang topic defensive kanang tigpanalipod mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Corsal dahil Remar from Tanay City. Mayo nga buntag kanimo di Corsal sa among amahan sa Tanay si Rinaldo Saikon Saison as Rinaldo Concepcion mga kaigsunan Rinaldo mao man iya nga tinuod nga ngalan mga kaigsunan si Mayor Recoms kami mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo ato lang yun kanang hatagan pagtaga tungod kay siyempre mga kaigsunan migret man sa atong programa. Good morning sir RCD o Merenel mga kaigsoon attorney RCD mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa inyong pagtubaya sa atong programa dinhi sa kahanginan ilabi na sa atong programa dinhi sa Shine FM 95.3 labi na sa kinabuhi ni Pastora LC Candelario from Cavite City. Maayong punta ko sa kanila kanatong tanan kaigsoon ato karon nga tema defensive. Mao nga sa kinabuhi maigsoon kung kumpleto ang tao o mga kaimanan makadipinsa na siya. Kung wala gani maigsoon ko na sa kadipinsa mao man gani kung dunay pundok o relihiyon nga nagsalik sa ilang kaugalingon magsige nagpanakot sa ubang relihiyon kay moingon man ako makadipinsa gyud ko. O di ba makabarukos akong dominasyon makabaruko nga ako misakto ang ubang dili. Kani adto mga igsoon sa panggubatan iyahay na silang palabuanay o mga armas iyahay na silang pakusganay o kinsa to maiblihok mao'y mahimong hari kay siyempre kani adto dili biya gira dili biya pusil dinigbasay dinunggabay sinumbagay wrestling tanan nga kumbate kani adto mao na lisod sa una. Pero karon maigsoon palagyo ay man maigsoon paray ra mga drone naglingkod ra man mga igsoon aga-operate unya ang nahitungdan sa gisulong maigsoon munas ginhawang kapak-kapak sa utago usaw ba na nga kamera man ang gadala mga igsoon di ba? Pero sa atubangan sa Ginoo mo pas kamera ang iyangi mo mismo ang Dios na sayo sa atong kasing-kasing una-una og sa labutan even karon una sa atong kinabuhi igsoon bisan unsa ta ka busy bisan unsa nato ka kahagipot sa panahon karon dili sab nato himuon nga ibaliwala ang tawag sa Ginoo kanato sa pagpaambit sa iyang mensahe. Di ba? Mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pastora. Doon na tayo pakiksaan nga tos Ginoo nga Lord, hantod na gininhawa ko, hantod na kinabuhi. Silbihan ka. Kung sa may imong pabuhat na ako kining buhaton kutob sa kumahimo uban ang imong tabang. Ay importante na itabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Renz Campasano ni Pastor Renz Campasano. Maayong buntag kanimo diha sa uban sa imong mga pamilya pastor. Maayong buntag, kumusta man mo? Ang Ginoo magapanalangin kanyong tanan ilaban na sa mga alagad sa Ginoo nga nagsunod dining atong mga programa, dining atong programa dinhi sa kahanginan dinhi sa Shine FM 95.3. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Milenario Florentino from Davao City.
Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sir. O sa mga alagad sa Dios, mga pinalangga na mong mga follower o listener sa Sign FM nga nagasunod din sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bai City. Muna nga doon ay mga mensahe diri nga dili na nako maagpas kining dalaga na ang monitor mga igsoon. Unang ako ginigipaspasan sa pagbasa ang inyong mga mensahe, doon ay dili na ko maabsan. Una nga ako na lang mga estimator mga igsoon ang inyong mga mensahe. Una nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, labi na sa kinabuhi ni Sir Mar Ibarita. Good morning sa tanan nga mga Ibarita family ug sa tanan nga nagsunod ini ato programa. Kining ato karon nga topic igsoon, importante diha sa Kristohanon nga kinabuhi, importante po sa atong panahon karon, di ba? Kanong meron bitaw sa high kumpiyansa ang atong kinabuhi o ato ang abatasan nga sige ra gyud tag kumpiyansa, sige ra tang parelax even sa kaugalingon natong pamilya. Ngano ang pamilya nagkalisod-lisod kay dili man mo trabaho insakto sa sige ra magparelax kinsa may makaluluoy kita ra pong amahan, kita ra pong inahan, kita ra pong mga anak nga sige ra parelax. Mga estudyante nga sige ra sa parelax sa laag bisan asa awag ko na makakunan klaro, di ba? Walay mahiman mo graduate of 4 years pag pang-apply, pag-interview labi na pag-actual ay wa may nakatunan. O niya ang mapangutana ang mga university, ang mga colleges, ang mga eskwelahan, labaw sa tanan ang mga magtutudlo. Kaya mo ingon man ang i-apply kinsa may katudlo ninyo pe. Hindi kinsa may maestro. Human, di ba? Madamay tanan hasta ang university o colleges. May ingon man ang maunay university kaway nakatunan in taon ning ang mga estudyante. Lisod biya mga igsoon kung doon na kayo obligasyon sa university. Imatod pa mga kagsunan sa ako ang presidente, isa kamo ba'y naghatag o kaumaon sa mga estudyante, dapat mo level up mo. Kamo mo pinakataas nga level diha sa mga colleges o mga departamento sa mga nagkalain-lain nga eskwelahan. Yahirag tuok igsoon kay naman. Dili man gamay nga obligasyon ang pagtudlo. Dili gamay obligasyon nga mahimo kang pastor. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Emetier from TSA. Have a blessed morning, Pastor, o sa tanan nga pinanggang viewer and listener sa Sign FM and have a good night. There is a TSA. God bless us always. Ilapin na sa kinabuhi ni Sir Jobin Bumuwan, Amparado. Kumusta ka, brother Jobin? Long time you see, but now see. Kumusta man mga naas 40 dool, tingali mga igsoon, mga 20 kato, 30 kapin ba? Ako ning amigo diya sa nursery, si brother Jobin Amparado from nasa Maynila, tingali ni siya nakabis. Una nga gikan sa 1998 hangtod karon wa na gyud may makita nagkaibala dinhi sa social media dinhi sa FM radio. Muna ka na malandog ko mga kaigsunan, Lord, ikaw na gyud mag-igo sa kong kinabuhi. Kay sunod semana mauna ko'y akong trabaho gikan sa Monday hangtod sa Biyernes hangtod sa Sabado, Domingo, tibuok semana. Pero dili magod rason mga kaigsunan nga nakitrabaho, di na po ka mo trabaho para sa Ginoo. Manay kitagaan kag trabaho, daghan na hinuon kag pasangil. Di ba? Mao nga ka ng pasangil na to, may suon ka ng alibay na to ato ba nga sa Ginoo. Mao na to na. Kaysa diha nga ikaw ug ako walay panalangin, magsige matagluhon. Lord, tagay kong trabaho, tagay kong negosyo, tagay ko ani. Pero samtang at ikaw kung ako gitagaan ini, kumusta man? Kung ingon ta ako rabi ang giuwat ang Ginoo, Pastor.
ayaw na igsuon, ayaw panguwat sa Dios, kaya di siya mauwat. Kung dinis katiling man nga igsuon makapanguwat as mga tao, pero hinumdumi atubang as Ginoo, di gyud nagauwat. Dili panultihon nga igsuon, wala ra man gyud aso makumpong. Kung nagbuhat kang maayo ginakatubang as Ginoo. Kung dinis kalibutan nagbuhat kang dautan, ayaw kong ingna nga maayo atubang as Ginoo, dautan gyapon na. Pero sa tao, maayo. Diba? Ano na yung misa si Pastora Imagine? Amen. Tinuod maguna igsuon. Dili ko maingong baka, kaya ang kasunatan wala nagsultik pa ka. Ikaw o ako mau isulti ang dili baka. Kaya mga tupang magita bisag kung sa pa. Nga tuo ta maigsuon human ining kinabuhi na to karon. Wa tay laing mas dako pang atubangon. Higala pag-ampo ta maigsoon. Labi gamahanan og may kumaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-iguban o pagbantay ka namo. Nga sa diha kami mudangop kami mo imo kaming gipanalipdan. Sa diha kamudangop kami muduol nga na sa imong presensya. Ang imong presensya mao'y mag-iya ka namo labaw sa tanan imong mga anghel kanunay magproteksyon sa matapusan kamong kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa way katapusan dining takna karon. Labaw sa tanan nga nagasunod ining mao nga programa. Sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Labaw sa tanan sa naing mga naso naman. Panalangin ang matapusan kanila kapamilya. O sa tanan nimo mga alagad nga nagsunod nining mao nga programa. I declare blessing, I declare prosperity. Na sa tanan o Dios, way nalilong diya sa imong mga mata. Labaw sa tanan namo makaigsunan dinhi sa balog. Dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastor April May Acaltoran. O dapit sa kasagkangkal o Dios, Pastor Arnolfo Villagantol o ni Pastor Nonoy Arias. O sa tanang mga katawhan diya sa mao nga dapit Lord. Isa pa man dapit sa kagwi sa mga Ilhing family, sa pamilya ni Brother Mario Ilig, Sister Roslyn, o silang mga anak. O sa tanan o Dios, nga naminaw din sa Sign FM 95.3, nga nagapalibot dining mga dapit, labaw sa tanan sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan, sa akong wife karon nga nasa Saudi Arabia man. Sa among station manager, Pastor Gideon Canilario, nga naa karon niya sa sitio Kalugtugan, Amahan. Salamat o Dios nga diin dapit sa area sa Malabuyo, sa malabot ining mao nga Marso. Magapamuhat ka. Aduna kay mga pinasahi o Dios nga pagahimuon sa mga dapit. O ikaw o Dios mga ministeryo kanunay sa mong kinabuhi. Nga tanang trabaho, tanang obligasyon amo ining mahatagan og panahon sa tagbuhi pa kami dinhi sa kalibutan naman. Isa pa man sa kinabuhi ni Pastora Elsie nga nakaroon sa Cavite sa ministry usab nga imuhang gitiyal kaniya Amahan. Sa tanan nimo mga alagad gikan sa Australia, sa kinabuhi usab ni Pastora Doreen Dilania from Australia o Dios. Adunay mga nagkalain-laing obligasyon nga imong isakon kanamo. Pastor Jerwel Lipahan from Lunoy Bay City. Lord, ang imong mga alagad, mga pastor, mga pastora, nga nagasunod nining mao nga programa, I declare blessings sa matagos sa kanila. Ano na kami nagkalaing-laing trabaho o obligasyon nga imong gisangon kanamo. Ang among obligasyon mao ang pagtuman, mao ang pagkinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe, Amahan. Salamat o Dios, wala kami ang mahimo kun wala ikaw sa among kinabuhi. Dungog himaya nga nalagyo kanimo ang tanan, pinagisangan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon from Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malabuyo, Cebu City. May buta kanimo diha Pastor uban ni Pastora Russell o sa inyong do ka mga anak si Dodong David Leon o ni Dodong Asap o sa imuhang mga ugangan, sa imong mga bayaw, sa imong mga silingan o sa mga katawhan diha sa kapit sa Sitio Kalugtugan, Malabuyok, Igsuon o sa tanan nga mga nagasunod sa 101.3 diya sa Sign FM Igsuon sa mao nga dapit. Ang Ginoo mga panalangin kaninyo ilabi na sa inyo nga pagpangandam Pastor Gideon karong malabot nga Marso. Maayong buntag Pastor Saf o maayong buntag sa tanan live na sabga Pastor Saf sa Malabuyok. Wow. Atong pasalamatan ang Ginoo diya sa
malabuyok igsoon nga nag-hook up usapan atong station manager Pastor Gideon Candelario. Ginoo magapanalangin kaning tanan diya sa barangay Captain igsoon ug sa tanang mga kasikbit mga sitio ug barangay nga kutob sa paabot sa 101.3 sa Shine FM igsoon. Ang Ginoo mag-bless kanunay yung ubos kalaga dinhi sa 95.3 nga kanunay sab nga nagdasig sa matag usa sa tanan nga nagasunod dinhi sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Baay City. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Salditano from City Hall diya sa Barangay Pangi. Kumusta mo diha Brother Saldi? Ano na sa ibig sa imig sumayong buntag pas o sa tanang mga anak sa Ginoo. Wow! Kumusta ang tanang mga anak sa Ginoo? Ikaw o ako kitang tanang mga anak kita sa Ginoo. So, labi na sa atong pagkinabuhi din sa kalibutan, atong yung gipaningkamutan nga ang tawag sa Dios ato sa ning mahimo, ato sa ning mabuhat. Kung asa mata na nalinyada ba, asa mata nga level sa kinabuhi diya sa pagpangalagan, mga hiyas nga gipiyal sa Ginoo ato ni nga ampingan, kay ampingan sa tas Ginoo. Matag usa na to maiso dinis kalibutan nagkalain-lain magud nga gihanay nga trabaho. Apan hinumduman na to maigsoon kung doon na tayo trabaho mag-ipiyal sa Ginoo dinis kalibutan. Wow, atong pasalamatan na Ginoo. Dili kay himuon na tong babag ang pagsimba, ang pagtrabaho, ang pagtuman sa plano sa Ginoo sa itong kinabuhi. Kay ang tao magod mga kaigsunan sa diha na nasay kayamanan, na nasay pangabutang, na nasay negosyo, na nasay trabaho, tanan malimtan man hinuon ang tag-iyas butang kaysa kay tag-iyas butang ikaw o ako ang Ginoo igsuon even ang atong kinabuhi. Mao nga dinis kalibutan dapat atong paningkamutan nga mahimaya na to ang Dios. Wow! Salamat sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Dining adlaw ka igsoon ikalima na ginako kaadlaw binalik-balik na ko sa Dumaguete. Pag-abot na ako kahapon, igsuon, break tagi kong haplang, waan ako ilis-ilis. O niya pagkatong gabi, kay kanian to maigsuon ang ako ang lawas. Batak ko practice, namikog ng ako mga tiil maigsuon, pwede na ako inutong-utong. Kulor, ikaw naging mag-igon ako, kay mutaas di ako dugo ron. Kaya kung utong tamig so, mutaas binang blood pressure. Naulian naman maigsuon ako orang girelax ako una-una og nagtugyan ko sa Ginoo. Salamat sa Ginoo doon ay mensahe si Pastor Gideon sa 2023 nagsugod ang FM station sa balok sa 2024 nagsugod sa ang FM station sa Malabuyog. Sa 2025 dako na ang challenge tungod kay ang simbahan sa maoy mutukod kining tanan alam sa kaluwasan. Wow, salamat sa Ginoo. Muna nga ba'y tuig every year igsuon do nagyoy pag-abuhaton ang Ginoo. Every year 2025 na ako'y mga challenge nga moabot. Di ba? Mao nga makita maguna sa Dios ang imong serbisyo, ang imong pagkahagok. Mao nga ikaw o ako kung gipinalan ka sa Ginoo sa pagkakaroon trabaho ipiyal sa Ginoo ampingi labaw sa tanan pasalamati ang Ginoo. Sa 2023 Mayo 10 wa magid ko malimot ana maunay pag-abli dinhi sa Shine FM 95.3 kay dinhi magyukuan ang mga panahona. Muna nga, dili na ko hikalimtan karong Mayo 10, 2025, ikaduha ka tuig sa Shine FM 95.3. Andin diha sa Malabuyog mga kaigsoon sa 2024, andin 2025, nasayang ang Dios, Pastor Gideon. Ang Ginoo mag-bless kanimo uban sa imong pamilya, labaw sa tanan sa pagtukod og simbahan. Ang Diyos naging mga pamuhat yan. Ang Diyos naging mga panglihok. Hinumduman na to, permero pang ang sa bulan ni ining 2025. Nagpakita na ang Diyos mga butang na katingalahan sa imong kinabuhi. Ang trabaho lamang sa tao,
kana lamang pagsunod o pagsunod sa iyang plano. Dili na mo tawag buong fiksyon. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa tanan nga naminaw dinhi sa Shine FM 95.3, sa kalihukan, sa katilingban, tanan atong hatagag panahon. Kung sa diha mga kaigsunan atol sa to programa, siyempre dili sa nato laktawan. Even ikaw kung ako naghagop, paglantaw, pagpaminaw, pagsunod sa programa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jeremia Navarro, sa tanan nga mga Navarro family. Although magkaigsunan doon na yung mga Navarro family dinis barangay Santo Niño. Maayong buntag kaniyong tanan sa mga Navarro family, tingali mao'y permerong paglantaw karon ining atong programa. Muna nga inyong ubos nga lagad, kutob sa kumahimo, kutob sa kumakaya, dili na babag mga kaigsunan nga ibalik ta sa pagtudlo sa university. Nga dili na ta makapaambit sa mensahe labaw sa tanan sa mapanahon ining mga kadlawon kay mao naman ni ako ang commitment. Amen ba? Ikaw ug ako doon na kay pagkagsaan nga to sa Dios. Ako wala ko masayot sa inyong saan nga to sa Ginoo. Ang Dios lamang o kamo o ang Dios lamang nasayod sa akong kinabuhi ko sa Dios. Di ba? Mao nga ato ning basahon Exod. Ang ato karong topic, defensive. Mao man gani doon ay mga grupo nga defensive kanunay sa ilang title o karitula sa simbahan, mao na ilang ipahari. O sila defensive sa ilang pagka-Kristohanon, mo ingon na siya, kami ray maluwas, oy. Di ba? Kamu dili, wa mo na ba sa kasulatan? Kami mo'y tinuod ni Kristo diha sa ibabaw sa bato. Wow! Kami mo'y nagsimba sa tinuod nga adlaw ipapahulay. Pulong gani kami maigsuon, nagpasabot, defensive na nas imong kaugalingon. Kamu dili mao. Wow! Pagkanindot marong istoryahan. Sure, John. Mangutana lang sa tanay sumato pa ni Jesus, siguro mo nga kamuray maluwas, kamuray nakahibalo sa mensahe sa Ginoo, kami wala. Munang butan si Jesus kami adto, mo sila mo'y magbuot ining mga parasiyo, mga magpapanday sa balaod, nga ang ilang balaod nga gipanday dinhiras kalibutan, wala sa iyang amahan nga mao ang Dios. Asa man nagikan ang balaod ni Jesus, di ba sa iyang amahan? Even gani si Jesus, ingon siya, wala ko'y mahimo amahan ko kung wala ka sa akong kinabuhi. Even si Jesus, nangila siyang amahan nga nagpadala ka niya, ikaw kung ako pa ba? Mao magani diha sa malang kasulatan kung dipinsa ka kanunay sa karitula sa simbahan, magsige kag panaot sa imong silingan sa uban nga dili nimo kauban. Mao ba na atong nakatunan sa malang kasulatan? Hello, mao na mga defensive nga mga tao. Apan salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako nagkahibalo sa tinud-anay diha sa pulong sa Ginoo. Atong basahon. Ingon diri sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 21. Kani adto mga igsoon ang mga tao sa panahon sa gira, iyahin na sila palabuanay. Apan hinumduman nato mga igsoon, niingon si Jesus, kinsa katong dapig kanako ako, pero katong supag nako hala sige. Mao ka sa atong kinabuhi, maigsoon, mag-agat ta sa plano sa Dios. Kay kung magbuo ta igsoon, wag yun tayo arang mahimo kung wala ang Ginoo. Ingon ang mga Lucas kung ano na mo'y Biblia. Lucas kapitulo 11, kapitulo 11, versikulo 21. Unya ato ning basahon nga to sa 23. Tanaw ra gon ingon diri mga kaigsunan. Bisan kinsa nga magsultig dautan batok sa anak sa tawo, pasayloon, apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud pasayloon.
Dire mga kaigsunan sa 11. Nalapaw di ko mga kaigsuon. 21 mga kaigsunan. Dire sa 11, 21. Ingon dire mga kaigsuon, kung ang usa ka tawo nga kusgan ug sangkap sa tanang hinigiban makapantay sa iyang balay. Di ba? Ang tao nga sangkap o hinigiban, moingon ba na nga, ay sulay-sulay mong sulong, di ba? Makatilaw yun mo. Gasal ligod kay na ay hinigiban, sangkap diha. Kung maingon gani kang sangkap, naatanan, tingali, wala sa uban. Pero ayaw pagsalig nga naapay mas labaw sa imuhang gisaligan. O niya sulungon ka, nga doon na pa'y mas labaw panimo og armas. Asa naman ta? Ato ning basahon be. Ingon dire. Kung ang usa ka tawo nga kusgan og sangkap sa tanang hinigiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Hadlok man. Moingon pa igsoon, ayaw gimugluli diya kay naarabay hidin kamera diha. My God is here. Sa istorya pa lamang maigsoon, mahanlok na gyud ang tao mo paduol-duol. Unya batud pa sa pasiaw, unya na ay nasampu lang. Moingon nga ayaw mo kumpiyansa dihang lugar kay nainaan na awa na kanira bang istorya maigsoon mo katag na rapag yun. Amen ba? Ang tinuod nga kusgan mga kaisunan, kusgan diyas pagpatalagan, labi na diyas espirituhanon nga bahay. Wow! Kung wala kay laing kasaligan, wala ka magsalig sa imong kaguling kabilidad. Ang imong kasaligan, mao ang Diyos, ikaw ay labing kusgan sa tibok kalibutan. Ano man, ang imong kasaligan, nag-iya sa tanang butang. Tagbuon kita, suplayan kita, panalipdan kita sa langit ng tang amahan. Exo. Ingon ang 22. Apan may mas husgan pa nga musulong og mabuntog sa maong tao. Naapan di ay mas labaw nga husgan unya mo ay mubuntog sa maong tao. Ang labing husgan muilog sa tanang hinigiban nga gisaligan ni atong tawhana o bahin-bahinon sa mas husgan ang tinulis. Wala ka ni ato maigsuon, palabuanay og armas, paisugay, paaptikay. Sa kinabuhi ni David, din sa may nangahanlok, si David o ang mga Palestihanon. Ingon man ang mga Palestihanon, ayay, naigo ang magani sa usa ka bato si Goliath. Kami pakaha, apulhot dalagan, bahag ng igo. Inirabang tao mga igsoon, marekisok o istorya. O niya, katong nagpahilong-hilong para kay naanay sikrito. Maingon na igsoon, ay ragon ninyo ko. Maingon ragon na igsoon, ang itinoon nga doon ay kaalam sa Ginoo, maingon ragon na, okay lang ko na. Ang tinuod nga adunay kahibalo, moingon ra gyud na ayaw mo anak kay makadaot din. Relax na kayo maigsoon pero ayaw lagi kulo kublit-kublita. Magpaspasiaw ayaw na po kublita. Mao na diha sa pinabuhi mga kaigsunan nga Kristohano nga nakahibalo sa balang kasulatan, relax na gyud ha. Bisag kung saan pa na maigsoon maingon just relax, nalabitaw Ginoo, sister, brother, siya na'y bahala kung ako. Wow, relax lang yun na may di lang yun na magpadalas emosyon. Muna sa itong kinabuhi ng Kristohano, just relax, pero buha ata ang ikalipay sa Ginoo. Diba? Pagkanindutan. Malipayon ka, dili magamit ang imong emosyon. Bisan sa panahon sa imong pagkinahanglan, sa panahon sa kalisod, buhangan lang kas Ginoo, Lord, ikaw na'y mag-igo sa mong kinabuhi. Ikaw na'y mag-igo sa mong panginahanglan, kay nasayod ko, ikaw nakakita sa mong kahimtang. Wow, grabe. Sa kinabuhi ni Mama Rizal Alcala, balingit, sister, sa mga balingit family, maayong buntag kanyang tanan, sister Maricel Alcala balingit.
labi na sa pamilya ninong Jimmy Balingit ni Nang Maria, tingali iyahan ni nga relatives maigsoon din sa City of Punglo. Una ka pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga nagasunod din sa Shine FM 95. Tungod kay buingon magud sila nato maigsoon in personally nga usahay pastor magkanaas man. Una ganiha maigsoon nakaupit ko buntag na gyud kay grabe ko mura ko gipunalan og pila ka mga lipa maigsoon akong lawas. Balik na sab ko. Ako humanon mga kaisunan ang mga i-required yun. Ganun man, di masarta kasugod. Humanon. Una din is kalibutan kung usay mga requirements, ikaw mo ginang buhaton kay di man ka kasulod. Kung sa pagkaha ang requirements sa kaluwasan sa atong kinabuhi. Kaluwasan nga walay kinutuban nga giandam sa Dios kanato. Amen ba? Dili na siya madala natong imagine. Dili na siya madala natong ulong estimate, in mata-mata. Hello, dapat ikaw o ako musakripisyo sa tawag sa Ginoo. Musakripisyo nga walay bulong pagulpol. Kung pagulpol ta po ingon man, ay kinitawhan na, o pagkani kasukod, nagpagulpol na. Diya pag sa kalibutan mga kaisunan, kasagaran magulpulan, wak po na'y nahimo. Amen ba? Kasagaran nga kwinta, dumasang na'y nahimok sa ilang pagwinta. Nag-una pagwinta, wala pag-ani na bukas, wala na, nag-ani na. Wala pang kahibalo mga kaisuna sa manabot, maupay unang nakahibalo. Ikaw o ako, wala nakahibalo sa imong kaupahon, kundili ang Ginoo. Amen ba? Mao nga sa diha ang tao nga makakatun diha sa pulong sa Ginoo, muingon lang yun na mag-agad lang ta sir, mag-agad lang ta sir, ma'am, brother, sister, sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na'y nindot. Matod pa diri mga igsoon, 21, balik ko sa 21. Kung ang usa ka tawo kusgan ug sangkap sa tanang hinigiban, magbantay sa iyang balay, dili gayon kahilabtan ang iyang mga butang. Apan, versikulo 22, kay naama po'y mas kusgan, mas nilngig pagkahimanan, atong mahinumduman sa pila na kabulan ang gira sa Israel, wa pa nahitabo ang Israel ning surrender. Itabangan, pila ka nasod katabang, pero hangtod karon nganong Israel ra magyapon. Jerusalem ra magyapon. Ikaw o ako igsuon diha sa pagpangalaga, daghang mga pagsulay nga moabot nato. Wow, nagpabilin nga ikaw o ako taas noo kahit kanino. Ano man ang imong ipadako, dili imong abilidad, kundi abilidad sa atong Ginoo. Amen ba? Ano na yung mensahe si Pastor Gideon? Muilog ang imo background music. Muilog. Ako pahinayan. Kana. Okay na Pastor Gideon. Kusog-kusog na di ay. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Matud pa diri mga igsoon. Ako na yung basahon pagbalik mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Gideon na dunay correction sa ato nga background. Ako ning pahinayan. Kana lang. Okay, salamat sa Ginoo. Ingon dire. Kung ang usa ka tawo nga kusgan og sangkap sa tanang hinigiban, magbantay sa iyang balay. Wow. Dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Versikulo 22 kay naama po'y labaw sa tanawa na ko. Versikulo 22. Apan kung may kusgan pa nga mosulong og mabuntog sa maong tawo, ang labing kusgan muilog sa tanang hinigiban nga gisaligan ni atong tawhana ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Pareha po na sila buot. Pareha sila buot. Kaya niingon man diris sa katapusan diris versikulo 22 nga ang tinulis.
Hello. Naapa day mas labaw po niyang abilidad. O niya, gitulis po siya. Giilog tanan niyang tinulis. Ngadto sa ubang tulisan. Hello. Sa atubangan sa Dios, walay makaikyas. Kung nagbuhat kag matarong, matarong yun ka atubangas Ginoo. Kung nagbuhat kag dautan, dautan ka atubangas Ginoo. Ayaw pagdahom nga dautan kas kalibutan, maayo ka atubangas sa Dios. Hello. Kay ang Dios justisya, katarong o kaangayan, walay gidipinsahan nga dautan. Ang atong mahimo din sa kalibutan, ikaw o ako, pagtinarong lang yun, pagpangalagan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, nining matahong nga kabuntagon. Ingon ang 23. Ingon siya dire. Ang dili dapig kanako, batok kanako, o ang dili mutabang kanako sa pagtigom nagpatibulaak. Insay kasulti si Jesus. Kung kinsa katong dapig kanako, dapig kanako. O kinsa katong dili mutabang kanako, way problema. Nagapatibulaak ka. Kumusta higala? Doon na nabatay gihimong lakag ug ang diha sa pagtabang sa ulo atong paras Ginoo o naguna-una ragtagpinta. Sa panahon ang mga lagad sa Dios igsoon nga dunay trabaho, obligasyon para sa tawag sa atong Ginoo, hinumdumi ayaw silang taliktin, tabangi, alimahi ug duyogi sa tanan nilang panginahanglan. Kaysa diha nga imo ning buhaton hinumdumi, mag-abli ang Dios sa panalangin nga walay igong karangan magaabot sa inyong tagsa-tagsa ka mga sabakan. Ingon ang Lucas Kapitulo 12 versikulo 35. Sa diha ang usa ka sulugoon nga ikaw ug ako kanunay preparado, kanunay kang andam, di ko kakaabdan sa imong amo nagbugrahoy. Ngano man wala man ka naglantaw sa ilahang personalidad, naglantaw makas tawa, nagbuhat makas sa trabaho nga ipabuhat nimo. Hello. Tanawa na ko usa ka sambingay nga nagpaabot sa iyang agalon hangtod tugang gabi, hangtod sa kadlaw, nagpabiling gyapon siyang preparado sa atong kinabuhi din sa kalibutan, sa atong pagpangalagan. Preparado na pagyuta sige o mahimo ra ta preparado daghang kwarta, natay trabaho, natay negosyo, naatanan musamot kay dili na matakahatag og panon para sa Ginoo. Hello. Kanunay natong i-refresh ang atong una-una nga sa panahon nga ikaw o ako walang wala. Wow. Di ba masigit ang pangayos Ginoo? Lo, tagaay kong trabaho, tagaay kong negosyo, tagaay kong panginabuhian. Sa diha nga ang Dios dili makapugong sa imong gipangayo, kumusta man? Oo na, igsoon. Ingon dire sa Lucas 12:35. Atong basahon. O, ningon din maison sa 35 sa mao nga Kapitulo 12. Ingon din sa 35, pag-andam kamo sa bisan unsay mudangan. Natanawa na. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat. Kanang pag-andam sa bisan unsay mudangat, kung imo na sa padak-an og sabto nimo na mudangat, bisan unsay mudangat, dala na ng kawaladon, balatian, kawalay trabaho, kawalay negosyo, tanan o naa makay panginabuhian.
di kinahanglan preparado ta sa bisan unsang kahimtang sitwasyon nga mo abot nato. Dapat ang atong una-una kanunay ning offensive, dili defensive. Di ba? Tanawa na gon ingon diri. Pag andam kamo sa bisan unsay mudangat, bisag hugot ang inyong bistig o dagkuti ang inyong mga suga. Kini nga bersikulo ha igsoon ato ni siya nga gi-refresh ni atong offensive. For example, doon na kay sinina or Carsones, kasagaran Carsones, okay ra man ni sinina magayap ha. Basta dili ra mo gawas ni mong lawas. Mura ka ko sa to'y ngalan may son, dapal-dapal sa mana. Yan ako, o sinina gamay lawas. Pero o Carsones, kung imo ganing isulot nga walay bakos, asa man abe. Di ba, mura ra kagi, sako, mahulus-lus, mahushus ra na tanan. Mao nga sa panahon niyas pagpangalagad, bisan hugot ang imong pagtuo, ayaw sa kumpiyansa. Hello, padayon sa tawag sa Diyos sa imong kinabuhi. Sa kawalan-on, sa balatian, sa problema, siyempre sa imong pamilya, di magunagawan ang problema. Mawan-an lang kag problema kung doon ay Ginoo, kay mo ingon lamang kasi imong mga anak, kontento, ragutam na. Ina, magay panahon nga, pero kini mga bata, maigsoon, di ra maging kontento, kay magsikira yung pagyugyangon, na abay am-am. Pero tugad binaglory ang mga ginikanan nga nangalagad sa Ginoo, wala pagkabisi sa ilang Panginoon. Kung unsa may panginahanglan sa mga kabataan, kay naay Ginoo tagiya sa tanang mga butang. Mao nga si Salmista David, wala sa ilaing gipasalamatan ang Ginoo. Una niyang gipasalamatan, dili tao kun dili ang Dios. Kadinis kalibutan ang mauna nimo pasalamat, tao man, labi nagsikpang hatag. Hello. May guna siyang tao. O niya nakalimtan ay ang Ginoo nga mo'y naghatag usab sa naghatag. Mao nga si Salmista David kahibalogin siya nga ang tanan naa niya gikan sa Ginoo. Wow. Ming samot si David kapag kaadunahan ni adtong iyang panahon. Mahitabo ba ni sa tao karon? Yes. Kung ikaw ug ako mga lagad sa Ginoo, ganong dili ta gamiton sa Ginoo. Ang Dios nagulat lang sa tao kung kanus ka siya mo desisyon, kung mga lagad ba siya nga matinudaanon kung dili ba. Ingon ang Salmo, ato ning basahon ang Salmo 84 versikulo 4. Unya mo atras ko sa unahan. Ingon diri sa 84 versikulo 1. Ingon diri, pagkatahom gayon sa imuhang templo o Ginoo, labing gaman. Unsay giingon niya? Pagkatahom gayon sa templo nga labing gamanan. Usahay igsoon di kita kaagpas sa pamaagi sa Dios. Kanunay tang testingan, kanunay tang isig-isigon maigsoon, hatagan tag problema nga peting bugata. Kung niya mo surrender ka, moingon ang Dios di yun ni kapasar sa akong testing. Unsa pagkaha kung testingan ako igpadalangin. Di na yun ni kahinumdum nako. Unsay ingon diri maigsoon? Pagkatahom gayon sa imong templo o Ginoo nga labing gamhanan, gusto kaayo ko nga moadto dito, nangandoy ako sa hawanan sa templo sa Ginoo. Ang pulong nangandoy naninguha. Kung ikaw naninguha, maningkamot ka sa imong gitinguha. Kung sa diha nga maningkamot ka, ang imong itinguha nga ang presensya sa Ginoo mo'y maghari sa mong kinabot, dili gyud ka pakyason sa atong Ginoo. Ang pangutana kung unsay atong gitinguha sa kalibutan, basin naninguha natas mga butang nga tay-an lamang, basin naninguha lang ta
kay nasina kasi imong silingan. Hello, ang pagpangalaga sa Ginoo dili ra ko na madalag kasina. Basig mo ingon ang tao, o lagat ko pastor kay nadatong lagi po. Naana lagi mo isang trabaho, naana lagi mo nindot nga sakyanan ug unsa pay nakita sa silingan. Di mga lagat ko di. Mao ba nay atong mentalidad? Pangalagan sa Ginoo matinud-anon, kay matinud-anon ang Ginoo mo panalangin kanyo igsoon. Brothers and sisters in Christ, buhata ang pagkamatinud-anon, kay matinud-anon ang Dios, dili siya tao nga dili matinud-anon. Apan ikaw ug ako, to God be the glory, nga nagmatinud-anon atubangan sa Ginoo. Ang tinuod nga matinud-anon dili makapugong sa pagpaambit sa panalangin nga iyang dapat. Laro base sa mensahe sa itong Ginoo. Matod na dire, gusto kaayo ko nga muadto dito. Nangandoy ako sa hawanan sa templo sa Ginoo. Nag-awit sa kalipay ang tibuok kong kalag alang sa buhing Dios. Mangutana ko karon, kinsa man ang Dios imong gilagaran, buhi siya or patay? Kay kun patay, di na siya makadungog, di na siya makapatalinghog sa imong mga pagtuaw. Hinumdumi, klaroha, eksamina o buhi ba nga Dios ang imong gasiligan sa tibok imong kinabuhi karon, kay kun buhi siya nga mo supply sa imong panginahanglan. Amen ba? Ingon dire sa 3, bisan gani ang mga goryon nagbuhat og salad. O sa mga goryon may igsoon, katubang mga maya mga igsoon nga gagmay nga nindot sa kaayo kolor gani nga dinis kabukiran kani ato nga dunay manguha manguhaan na og goryon niya ilaha po ng katian. Di ko sao ni gana nila pagdakop sa nga madapang magyod ila di katian, magdala po silang parihag kolor o niya ilahang kana bitaw pasudlo nila ini ilang saburan o niya kay musulod man. Hello, doon na ro'y mga pamaagi sa tao nga inigsulod muklos ang gawa at sikpaw na yun, guryo. Sa itong kinabuhi mga kaisuunan, ang tinuon nga nangalaga sa Ginoo, naglantaw rabi ang mga tao ana. Naniid rabi na maisuon kung niniuswag bakas pagpangalaga. Dili lang kay niniuswagon kas pagpangalaga, diya sa espirituhanon nga bahin, nagsunod biya ang panalangin. Hinumdumi kung makahibalo ka sa pamaagis Ginoo, ang imong giuna mao ang tag-iyas panalangin, nagsunod ang panalangin ay mao nga makugang ang mga tao mo ingon man ang hala, nadato lagi na sila kani adto mo lang mapiti ng lisura sila, magsigir man ang pamulay taon sa amua. Di ba mangangha mo ingon man nga piti man na silang lisura kani ato anong usa na ko'y sikreto ani? Di ba dudahan ka naada na negosyo lain, wala tayo negosyo lain. Ang Ginoo mo'y tag-iya sa tanang butang. Kung maayo ka sa atubangan sa Ginoo, why not dili maayo ang Ginoo? Di ba hustisya ang Dios? Di man hustisya ang Dios. Makiangayon siya, di atong makiangayon kaniya. Kung ikaw o ako makiangayon kas imo isikataw, panalanginan ko kas Ginoo, musugot kag sa dili, muabot ang kadaugan, kalampusan. Wow, di good ka magdahong mabuabot sa iyong kinabuhi panalangin. Magamit sa mga tao pagsuklay sa iyong panginahanglan. Amen ba? Kay siya mo'y nahibalo sa iyang plano para sa tao. Pero ang tao, wala kahibalo sa plano sa Ginoo. Apan kung ikaw magtuon sa pulong sa Dios, wow, diha nimo makatunan, dalay ko ng Ginoo na nakakatun ka sa iyang mensahe, sa iyang pamaagi,
sa iyang pagkasiya, sa iyang pagkadiyos. Amen ba? Ingon dire, bisan gani ang mga goryon nagbuhat og salag ug ang mga sayaw may kaugalingong puy-anan. Gibutang nila ang ilang mga piso duol sa imuhang mga halaran o Ginoo nga labing gamhanan, akong hari o akong Dios. Wala magsalig si Salmista David, mo hinungdan sa iyang kaugalingon, ingon siya, wa ko magsalig sa akong kapasidad, wa ko magsalig sa akong kahibalo, ang akong gasaligan mao ang Ginoo. Patay ko si Goliath. Usa ka igo lang sa saplong, pero si Goliath nagkadusingot pagdala sa iyang taming, sa iyang hidir, napotoy kalong iso. Kanya nga naman itong naigo magyun si Goliath, di ba? Tingali mga igsuon, makaingon ta nga, maglisod magani ta igo kung doon ay gitawag og armas nga kanang gitawag og telescope sight, na ang pamagani masipya, na pamagani mamising ang bala. Pero si Goliath may igsuon wa gyud na missing, usa ka igo lang yun, pila to ka bato. Giredi ang David, samtang si Goliath nagkinagang taas espada, taas pagyud kaayog samin na apay hindir. Si David wa gyud sa lamin, wa say batura o saplong. Ingon siya, Goliath, wa ko magsalik sa akong kaugalingon. Hinumdumi si David, ingon siya, akong gilabnitag mga bakba ang mga leon, akong gidipinsahan ang mumanamas-tamas sa mga karnero sa akong amahan. Ikaw ba o niya, Goliath ka? Pero ang mga igsoon ni David, may igsoon, nagbangangal at tingali ito mga igsoon galantaw ni David. Kay paminaw nila mga igsoon, mapildi ni akong igsoon ani. Giingnan pag si David, hamugiro ni mo David, ikaw na karon anak. Ingon si David, wa ko magsalig ni bisan kinsa, nagsalig ko. Lantaw ang mga taos langit. Wow. Ikaw o ako, kung ang imong gasaligan Ginoo, way makabunto. Hello. Mao nga si David, kanunay ratong enjoy. Bisan dunay sitwasyon, ayang anak nga namatay igsoon, nagsayaw na si David, naligo lang, wala siya magminatay. Ngano man nakabalo man si David sa kaugmaon sa iyang anak. Kung ikaw o ako nakahibalo sa kaugmaon sa imong mga anak, hinumdumi, di ka pakapsat ni biyaan. Kung unsay tawag sa Dios sa imong kinabut, buhatas sa kinasing-kasing nga walay pagbagol-gol. Ingon ang Salmo 141, 44 versikulo 1 ngadto sa 2. Ato ning basahon igsoon. Mao nga imong tun-an ang kinabuhi ni Salmista David, kanunay ra gitong malipayon. Kanunay ra gitong smile. Matod pa sa English, smiling face. Kalataw ang nawo. Pero ang tinuod mga igsoon, malipayon ang tao kung dunay presensya sa Ginoo. Walay kahadlok, way kabalaka, kay ang Dios andam sa tagana, andam og tagana pagtabang sa imong Panginoon. By 2025, hinumdumi, kung doon nakitinguha, pangandoy nga mahimot ang Ginoo, buhata, kay ang Ginoo magapanalangin kami. Way imposible o walay dili mabuhat sa Dios, lamang ikaw ug ako, buhata lamang nga mahimot siya sa imong kinabuhi. Ingon diri magkaisunan sa Salmo 141 versikulo 1 ngadto sa Dios. Ingon si David, daygon ang Ginoo nga akong tigpanalipod. Unsa may imong buhaton, daygon nato ang Dios nga mao'y tigpanalipod. Tigpanalipod sa balatian, tigpanalipod sa kawaladon, tigpanalipod sa bisan unsa nimong panginahanglan. Ikaw ug ako tagbuon kanunay sa Ginoo. Panaliptan kay di ka niya pasagdan, tanawa ako. Ingon diri, daygon dalaygon ang Ginoo nga akong tigpanalipod.
gibansay ako niya alang sa gubat o giandam alang sa panggubatan. Di ba? Gubat sa kawaladon, gubat sa kapobrehon. Kaya kinira bang gubat sa kapobrehon, maigsoon, mawala na ba ni nato ang pagka-sincero. Kung wala yun ka sa Ginoo, mawala, oy. Maglagta ro makasuban ba yung mga ay nabi tayo wala nangalagan na dato ng nabi tayo ay simba-simba ipanalanginan man maba na itong prinsipyo baruganan yes pagpangalagan kung mauna maikso mo atras kita balik apan hinumdumi ang Diyos nag-andam na sa tinuod nga butang para kanimo tinuod nga butang na dili pinaspasan tinuod nga kadaugan ihatag sa Ginoo lamang ikaw ug ako pag tinud-anay nga mga lagad sa atong Ginoo. O sa giingon diri may suon, dalaygon ang Ginoo nga akong tigpanalaypon, gibansay niya ako alang sa gubat. Gubat sa kawaladon, gubat sa kapobrehon, gubat sa balatian, giridi ka. Mao nga dunay panahon nga magkasakit ka. Nga mo ingkot, Lord, patay na matingali ko ani. Hinumdumi di ka kaduga gutlok o ginhawa bisan usa ka minuto sa imong kinabuhi ang Ginoo ra. Sa diha nga ikaw giluwas niini, di man ayaw ko kalimti ang iyang pagkamayo. Kay basin sunod, di nakataga ang panahon. Hello. Kanunay kang gibansay, kanunay kang gitraining sa kawaladon, kanunay kang gitraining sa kakabos apan dato atubangan sa Ginoo. Og sa panahon nga siya mohatag kanimong tinuod nga bahandi, di na gyud ka mahimo nga pinakakabos kung dili ikaw maguna sa panalangin sa tibok katilingban. Dalaygon ang Ginoo nga akong tigpanalipon, gibansay ako niya alang sa gubatan. Wow! Giandam alang sa panggubatan. Versikulo 2, siya ang akong manlalaban ug tigpanalipon. Kinsa man ang imong manlalaban ug tigpanalipon kung ang Dios. Igsuon, brothers and sisters, kung ang Dios mao'y tiglaban nimo, tigpanalipon, walay ni bisan kinsa sa tao dinis tibok kalibutan nga makaunsa sa imong pagpangalakan. Protektado ka sa kahom sa Ginoo. Protektado ka sa iyang pagkamayo. Grabe. Siya ang akong manlalaban ug tigpanalipon, ang akong dalangpanan ug manluluwas ug diha kaniya misalig ako nga wala gayoy daotang mahitabok kanako. Kung ang imong pagsalig naas Ginoo, wagoy daotang mo dagat nimo, sister, brother. Gibuntog niya ang kanasuran o ilalom sa akong pagman. Hinumdumi si Salmista David, si Haring David, walay ni bisan kinsang nakabuntok sa panahon sa iyang paghari. Niisag ang mga hari sa mga hari kanya. Niingon si David, wa ko magsalig sa akong kahibalo, wa ko magsalig sa akong pagkadunahan, wa ko nagpasalig sa akong abilidad, kay ang akong gasiligan mao ang Ginoo. Mangutan ako karon, kinsay imong gisiligan karon? Imo bang trabaho? Imo bang negosyo? Imo bang posisyon? Hinumdumi, time will come kung maura na imong gisiligan apan wa ka nagsalig sa taghatag kanimo ni ana. Hinumdumi, hinay-hinay lang yun ang mawagtag sa imong mga paglantaw. Kay ihatag na sa uban nga kasaligan o karapat-dapat sa presensya sa atong langit ng Panginoon. Mao sa pagkakaroon, ayaw ituboy ang imong kaugalingon, hinununga ituboy ang Diyos. Ay ang mentalidad sa kalimutan, ang tao nga kinaiya sa tinawhanong kinaiya, moingon man ako naguni, bright ba ko, edukado ba ko, sikit sa raman mo, o dipinsa yun na. Apan hinumdumi,
kung ang Dios mao'y mahimo nimong tigdipinsa, di gabi ka kawan-an bisan usa. Ingon si Salmista David, walay nagapanamas-tamas kanako, kay ang Dios mao'y akong tigpanalig. Grabe. Sa itong kinabuhi sa pagpangalagan, sa serbisyo, sa trabaho nga gitiyal sa Ginoo kanato, walay laing tigpanalipon, walay laing tigprovide, mao lamang ang Ginoo. Ang atong trabaho din sa kalibutan, mao ang pagtuman, pagbuhat sa plano sa Dios sa imong kinabuhi, kay ikaw ug ako nakita sa Ginoo. Ang atong oras karon mga igsoon, hapit naman ay alas 7 mga igsoon. Pag ang punta mga kaigsunan saglit, aduna ko'y mga obligasyon sa una nga ang akong oras-oras ako lagi ni nga gibahig aron dili nako mataligdan ang gitawag nato nga commitment sa Dios. Ikaw o ako na ako kay pagigsaan, laro ha, siguro ang imong pagigsaan dili nimo nakalimtan ato mga Ginoo. Mag-abot ta mga igsoon, labing gamahanan og mahigog maon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkiguban o pagbantay ka namo. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon. Iningatag na o dapit sa kabuntagon. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa tanan karon nagsunod nining mao nga programa, sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3. Ikaw magablis sa katakusa, labi na sa kinabuhi ni Pastor Gideon diha sa 101.3, diha sa Malaboy ug Amahan. Sa malabot nga pagpangandam sa nakumbulaton sa krusada sa mao nga dapit. Ikaw magapanalangin sa matag usa kanila, labaw sa tanang magkatawhan, labaw sa tanan sa pagpundar o pagtukod o simbahan sa mao nga dapit. Lord, magapamuhat ka sa matag usa kanamo. Nining 2025 Amahan, dakong panalangin apan dakong trabaho gikan kanimo. Lamang among buhaton o Dios nga ikaw mahimo kanunay sa mong kinabuhi. Wala kami aron mahimo kung wala ikaw kanamo Amahan. Kanunay ka namong itumoy, kanunay ka namong ibayaw, kanunay ka namong ipataas sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagbantay o pagproteksyon, labaw sa tanan, ikaw kanunay nagapagkamaayo sa matag usa kanamo. Dugog himaya nga nalagod kanimo ang tanan, pinaigi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Sa ngalan sa labing halandon nga Dios, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend K. Brian Makasaol, ani ano sa ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, Pastor Safri Candelario, manabilin sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pag-igambit sa Malang Espiritu Santo, magauban sa tanang mga balaan o mga adlaw, mag-uban-uban yapon ta sa atong programa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Roy Kalumag. Nakaabot pa sa atong programa sa mga Kalumag family. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa samang takna sa samang higayon umang adlaw Sabado na pizza 11 sa Enero. Karon pizza 10 ron may suon adlaw nga Biyernes. Inom dumi hapit na usab matunga-tunga sa bulan sa Enero. Pizza 11 ugma sa Enero. Dalay ko na Ginoo kanunay. Adunay mensahe si Ma'am Julian Dumlayan. Hallelujah. Thank you Jesus. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Inyong ubos nga lagad kanunay na pasin-pasin ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ang importante ikaw ug ako magtinud-anay atubangan sa atong Ginoo. God bless everyone. Daghan kay salamat. O may buta ka natin ang Ginoo magapanalangin sa matag usa.